Diin man kagabi ha. Ito ra ko sa barkada. Jaming-jaming, balaglaag. Usam ni siya. Unsa man taong kasaryo mo na magag ulitaw minyo naman ka. Nga wa na joy katungod day mo laag day bisag minyo na unsa man taong ko panagsara kayo. Panagsa. Perminti mo na. Kay perminti panagsara. Perminti jud ayaw na na. Ay nagisigi ginaod kay dili ninyo yung balay dili ninyo teritoryo. Shit ka, limar. Uy, pinangga ko ka na akong anak, pinangga ko kay na. Ako puta. Dili lagi magsige ni sub. Kay dili ni mo ang puder di ba? Kasi nalimot ka, nangipon na ka diri ha? Ayaw, di ba? Dini mo teritoryo. Ngayon diha. Lain na ni mo mauwi. Tingnan di ka oh. Akong usbon dili mag-inisog kung dili imong teritoryo. Di ini imong teritoryo. Maintag na atas inyo nga kay pwede ka mangisog na akas akong teritoryo, among teritoryo. Sorry. Nilas ka ha? Kalayas ka din balaya. Ay, kaya ng baby na.